sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Johnny. Sa dili ka na ko sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, alihog sa pagtugtog sa awit nga guluhan. Natutulog pa ang Diyos. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki ka taga Bakayan, Talamban, Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdasangan nga, Junie. Recorded by X Thunder Gaming. Pangga, gikuyungan ko eh. Ayaw lagi kahadlok. Basta na, dilim ako yun ang imong mga ginikanan ako ba? Ang sarap yung tangan ko. Wa ko'y labot kung makauyon ba sila ni mong dili. Basta ang gusto na ako, nga makaila sila ni mo. Huwag kayo kabala ka pangga. Bisagon sa paisulti sa kong ginikanan. Dili na makaapekto sa atong relasyon, okay? Sige. Ay, wa mi mahimo kung ikaw mo ay napilian sa among anak. Oh, Ma, Nakailami sa mga anak. Siguro sa pa'y buhato na mo, ang iyang gusto dito ay matuman. Kaya di gili siya magpapugo. Pero gusto ming mahibaw ka, nga wa mi makauyon nimo para sa among anak. pasensya na kitigan nilang mama o papa pangga, ha? okay na Pangga. Huwag mo sa kong mag-expect na ganahan sila na ako. Pero sige lang. Ako ipakita nila nga nasayop sila sa ilang pagtandaan ako, Pangga. Magdaban ta. Ha? Idaban ko pangga. Pagpalayo na nila. Sakto ko nilang gibuhat, Pangga. O pangga. Dili ko kanahangan ay makasamok sa atong relasyon ko. Pero maoran niya nga akong mapabuyan mo, Pangga. Dili pa ko makahatag na magnindot o dako nga bay. Wag yun na, sapayan ako pangga. Basta kauban lang di ka. Sige lang. Tuhon, kung makaluag-luag na unya ta, magpakasal na, Pangga. Bisag sa huwis lang, good. Congrats niyo, bay. Pinyo na mo. Salamat, bay. Salamat. Alice, anak! Oh. Ma? Ganun sa mo pagtultol din eh. Wa pa mo matagbaw. Gawa sa nagtaban mo, nagpakasal pa mo. Mahimo pa pa. Kung yari naman lang dahil ka para mangitag gubot, palihog lang lakaw na. Ayaw gub ang importanteng adlaw naman sa kumbana. Alice. Bye, anak. Pag-enjoy sa school, ha? Upa, O si mama na lang mo ang mukuha ni mo niya, ha? O timan inak, dili mo ko yung ibisag kinsa, ha? Si mama ragyod ni mo mao'y mukuha ni mo. Kay work pa mas papa. Okay, na? Okay, papa na ko.
Hello, Pangga. Nakuha na mo sa Dodong? Ha? Ano na kung kikimukuha? Ha? Overtime ko karon. Ay, kung ina nga tuwa pa sa eskulahan. Unsa na mo rasa? Kinuo ko. Doon ako sa eskalahan. Pangga, wala si Dudong sa eskalahan. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nga nung ipasagdan man ninyo nga laing tao ang bukas bata? Mga maestra manuta mo? Responsable ko ninyo. Sir, sorry kaayo. Nagpaila man gud siya nga uyuan ko no sa bata. O gusto mo niyang i-surprise. Kinuha ko. Unsa galing mahitabo sa akong anak? Manubag yun tayo ini, ha? Ikaw sa'yo mo trabaho na tanan? Kaya i-file kong leave? Ha? Kano sa amday ka mo live? Dili mo trabaho undaan, una ka mo live? Dagpan pa ni mong pangutan na eh. Labaw mo mga sa itong manager? Ah, bay, ang ako lang ba nga... Ay ka bala ka! Lahat sa mong trabaho. Ha? Yun eh. Di patawag kay ma'am. Oo. Ganun ko no. Ma'am. Di pa tawag ti ka kay gusto kong mahibawag nga nung gibuhat ni Nemo? Ang uunsa ma'am. Na yung mga anomalya sa kumpanya ang inyong grupo ni Dexter. Og matod niya, imo ko na ning plano ang tanan. Unsa? Ma'am, huwag kay kalibutan ng ma'am eh. Dili may tabo nga magbinuang gusto ko trabaho, ma'am. I'm sorry, Junie. Pero maglisod na may og salig, matinood man o dili ang pasangil nimo. Oh, You're fired. unsa? Grabe naman yung pagsumay nga imong gihatag na ko, Ginoo. Hangtod karon, wa ba ko'y balita sa akong anak. Nga, na-fire out pag ikos tabuhan. Nga naman, Diyos ko. Sumisa na ko nga, giingon magunin mo ini. Malipay ba ka nga makakita nga? Malipay ka nga makakita na kung mag-antos? Ha? Pasinog! Nagwalay ba ka? Masaman, ha? Sige! Punipang ako problema! Punipang! Magtagpaw ka! Hello? Pangga, Oh. Oh, ano problema? nakita na si Dudong. Oh, salamat! Salamat, Diyos ko! Pero ano pa nga? Pero patay na siya, Pangga. Oh, siya? Oh, siya patay? Ha? Nabuko na makalis? Imong anak? Imong gitong? Imong anak? Pangga, ako itay sa asa siya ng punerarya. Pasaylo kami ni pamani mo. Pabaya kami nga magagdikanan. Pasaylo kami nga mauligin ang lato ni Bunong. Mahal kay kadamo na. Mahal kayo. Mag-aaya ka labi. Sige. Maglagot ang ikos Ginoo. O si Ayo. Nagdinarong anong tapos ang kinabuhi. Usa akong pagkaamahan. Tayo mo nang ibuhat rin niya.
Johnny, kura na to. Pangga pagsuway na di. Ayaw question na ang Ginoo. Muabot na ang panahon na nga may mga anak to og makasabot na ko na nung nahitabo ni. Tigid ko makasabot ka naman ng nahitabo na. Bakit ka ba naghihintay? Digin malikay nga tungod sa kadaghan o pagsuway nga niabot sa akong kinabuhi. Makapangutan ako sa Ginoo. Tungod kay grabe ko nga nasakitan sa nahitabo sa akong anak. Di na lang kutob. O dagang salamat sa pagtagat ng akong tambo. More power, Arnaman. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Johnny nga taga Bakayan, Talamban, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kitangayo awit yung nagulahan, natutulog pa ang Diyos. Piliin mo, di ba